January 15 sinulog karon mao karon ang 1 o'clock ang prosesyon. Ako giingnan si Sky, si JN, nga manglakaw mi. Giingnan ko nga kapoy daw boring daw si ate, ganahan siya mulakaw. Ganahan ko kami tanan mulakaw kay si Papa tuwa naman dito sa City Hall. Kay ang City Hall duol ra man na sa Santo Niño. So ang akong plan muadto mi kay para iniguman sa prosesyon na may mas. Sus town, dili man taon sila ganahan mulakaw, ganahan man sila dili sa Balayra. Karon ako siya giingnan niya. Ganahan man ko makiglakaw kay small pa sila. Di man ko mula kay may palagi wag tang pa lang karon kay pero bayag dako na nya 2 years bayaway sinulog kita sa imong lubot kay kanang talinis nya big naman sila mao nang ingon ko nga manglakaw mi karon para magkuyog mi ba para sa sila makita ba kung unsa nang sinulog mugutot short sad mi ba mag thank you sa mga grasya nga gihatag sa good health nya grabe ba kayo atong nagian pag 2022 no mao na ganahan kayo ko nga mulakaw kuyog sila kita ko naman tirabuyag nya karon dili naman hinuon ganahan manglakaw sila guys kinsay makarelate diha nga ganahan nga ang anak kuyugon nya ingnon lang dili kay kapoy boring unsa pa na diha ang ilang gipangbatik karon akong giingnan sige dili gani mo kuyo kung ganahan mo maligog dagat ako sad mo ingon kapoy kapuyan sad nako kay kung ganahan baya sila no kita mama bisang kapoy ato yung atuon di jud mo ingon kapoy ana pero karon kita mo nila ingon lang ta kapoy muna guys biso jud kayo sige nas kaya to kas kaya tanawa lang di ganahan sila mo sa manina ana dani sila sa balay ra tungod atong pandemic mao na ning resulta ron halos dili namang lakaw sila sige na kay ako jud taon gihaylo-haylo guys nga lakaw lagi mi kay ang papatuwa man dito dili man taon sila ganahan Ginoo ko ako ning kuan aning kamutan nga mo lakaw lagi kay kuan pa man wa pa man nagsugod karon ng posisyon timing namo nga sakto ra sad ba nga mabot mi didto taud-taud mahuman sa ang posisyon kay naay mas tanaw na to guys kung madaba jud nako sila gabi unta manglakaw mi nakailis na mi tanan ilis na tanan ready na may isa ka anak nako kanang laki di ganahan mo kuyog sus ready na jud ba di man jud mo kuyog ay namalik mi di na lang mi mulakaw kay bati man kayo manglakaw mo nay usa nga mabilin desisyon mi nga dili mo mulakaw na lang mao na karon kay kuan man ron Saturday ugma mao man na ang mag naay kanang street dancing ana naay ugma na sad ang kana gani mag sayaw-sayaw na jud dance contest dito sa SRP mao man aron nga ang init nga kuan karon no nga ang SRP ang mayor ganahan sa SRP unya go Gwen ganahan sa Abiliana nya kuan man jud sa nadayon man jud sa SRP ako unta adtuon kay videohan ako wa jud ko ka video ha kay ha sige nagkuyog ta sige kung maadtog dagat kamo ganahan moingon sad ko kapoy boring tanaw na to di jud na madayon unsa man katawa uroyo ako ning hangyoon may unta madara Pag humana mo istorya o tanawa nagbasa na sa iyahang book. Iya jud na review kung tanawa exam mo ni nako ron. Ato lang jud ni panidan nun sa iyang buhat. Sige lang siya istorya nga na siya nga nung dili ganahan mulakaw. ready na gyud si ate madayon na jud ni ang sinulog naka face mask na kadong na milakaw na jud nako si JN to taas ha ang babae nga gamay to sa gawas unya sa may giingon niya siya sa posisyon na gagawin daw. dito siya gikan sa posisyon Oh, sunod sunod ningan siya. Nalindot akong earrings. mao rin gingon Oh, naadto ko sa posisyon. tara ready na si kuya adto na mi dagan ko tao nya Dagkanog daw. sunod dagan mo jud tao Namalik mi guys, dito mi gikan sa gawas kay lagi magsakay na sa taxi. Kay magtaxi daw mi ganahan ang mga bata kay daghang tao nga nagatang. Sus ni tawag bitaw na si Papa kay papaulion mi kay daghan kayog tao di mi kalusot. Nya gusto man ko kanang mo-attend on tag misa ba. Ay niuli na lang, maghuwat na lang mi ani. Tulo o, nagkupot dayog cellphone, ang isa naghigda, ang isa naglaptop niya ako, nag-rocking chair. O sakto ra sad kay para dili may magsigig lakaw sus gidugo ra ba taon ko saon na lang ni. Nabot na ni sa SRP. Mao ng SRP. Nakita man ako nga nanggahi naman ng simento ingon sila lapok tanaw na to kung sa jud ni. Kay gabi pa ko nag-ingon nga mo ari diri nya wa man jud nya uwan sa noon to. Pero karon wala na jud nag-uwan magampo pa. Tibok adlaw nag-uwan nya gabi na lang wa jud ang uwan. Sa diha sa sud kato stage man to. Di man pasudlan kay mo musud jud lagi unta ko kung unsa nang lapuka ang ilang sigig picture dia. Kani kay nang gahi naman lagi ni, man lagi na lapok akong sapatos pero ang uban wa pa ko nakakita kay dito ay unahan kana. Diha na ang stage. Wala man, di man pasudlon. O ari na lang mi manglakaw na lang mi diri kay. Tan-aw ni nato kung unsa jud ni diri. O ang tulo, perti nang lingawan nag picture. Magkasinabot jud ni silang tulo di ay duhara di ay na sila. Magkasinabot jud na sila. Picture dayon ya. Bahala na diha basta kay picture. Dead City.
Yan, meron si Carmel Skay, naglakaw-lakaw, kung ay kalor padungan, asa may padong, kay kuha pa lang sinulog. Muna ilang stage diha, ingon nilang lapok, pero karon nindot na kayo. Pwede lang. Sayang lang kayo itong nag-withdraw sa ilahang sa ilahang hangka, kaya sayang ang practice. Mangita mig pagkaon adto daw sa World Tent Cebu City. O diri mi dapita. Pwede sad madala ang sakyanan i-park pero dito may unahan nagparking na. Welcome to the World Tent City. O di pa kayo daghan ang tao, makita ninyo, pwede ra sa jud diri ma-parking sa diri sa kilid kana. Inigsulod nimo ang imong makita, oy kapihan dayon, offer dayon ang coffee para dili ka magduka ang imong mata mudako maayo. Siyempre coffee good na. So, di ba? Na curious jud ko kung unsay naa diri tan-aw na to. Like, free designer. Ang gingon. Yes, once again, good evening everyone! Team Irene! Kila! You go! Original. Paminawa! Kung maglakaw, magtuwan abit mulayat kusog mulupan waman pinafo-forward ang lakang winihinay abing ni mong laksang mo makamatay ay secret original secret ingon sa mga Amerikana maura kinig lang kinig kangaroo matod panitindig ang sipin maurang basa mukhaon o ulit ay secret original secret original secret matod pasatuan matod ang tarahan magsuri-suri sa lahat ilang kawasan sa isang at kamay-kamay kasi bisa ang naihan Mao ni itong makita dito sa SRP, di ba? Gamay pang tao. Pero okay ra jud kaayo siguro, mga daghan-daghan ni ang tao dili kaayo musikip pero kay lagi tungod sa mga issue gamay ra ang niari kay lapok lagi ang ilang giingon. Nangita mi karon kung asa mi mangaon kay gipanggutom na sad mi. Ang time ani mga 7 na sa gabi. O di ba hawan pa. Nya guys, kung moadto mo karon kay giinit man jud no karon. Kay gabi man ni nahitabo. Pwede ra kayo mo moadto. Di ba? Ma-recommend nako guys. Pero sa karon dili na masud ang sakyanan lahi gabi. Kay gabi okay pa man to. Dili na kay ang sakyanan murag kutob ra man sa SMC side. Lakaw na gyud. Nya close na.
Layo-layo jud ang lakon. Sige, mangadto ta guys kay murag niinit man ron. Mo ni atong makita guys, 'di ba? May murag ma-recommend nako. Kay okay man jud kayo ang panahon, gabi way uwan, gahapon walay uwan, nya karon niinit so mangadto ta. Ato ning adtuon, mao ni inyong makita kani nga akong gi-video. Kuan pa ni dito pa ni lakaw pa ni sa unahan na ay barbecuehan dito mi nakakaon tanawa. Dili ta ni ro sa nagaso. Ha? Dili ta mga on. Yay. Dili ta. Dili mi mangaon, nakakita na jud ni kinalasan, grabe no pinili ay no. Kinalasan jud. Nakapwisto na gipanggutom na naguwat mi sa among order. Way lain barbecue, mao ra gyapon. Pero may na lang duwe-duwe naman sad wala mi nakakaon. Kung naka-video pag pangaon na mo, sige mangaon ta guys. Ano man ay mo na kay? Din kani sila gikan. Ida ko namang tiyan ni Renner. Oh. Pwede raman siguro mahunong ta na siguro sila ipaabot. Basin. Na siguro net, na sila ipaabot net. Basta lagi yo. Pwede siguro diri ta magpadaplin ta diri oh. Tap mi diri kay mutan-aw magmarites kung unsay nahitabo nganong daghang tao. Nya while nang marites nakakita man og tinda. O ako ning papiliyo na akong mga anak kung unsay ilaha, sa ilang Ay, ganahan. kini para sa o. Yan kani earrings. Oh. Ayaw itouch. Earring. Pila ng earrings? Pila ni earrings, per? Ano? Asa man nimo? Earrings or kato? Earrings? Unsay color? Oh, ariyo. Kana. Pink, Pink, red, yellow. oh, yellow. Ano? Kapilian siya. Pili na. Pink. Sa pinky mo, kini. Imo ate, pink kawiya ha. Renday. Oh, ay mo ate. Earrings sa di mo? Pili na. Earrings? Oo. Kini. Ano naman po earrings? Kapay lain na. Na kanang na kani ay para man ni sa buhok, kani ba? Kana, diri ana. Isukod ra ko dati pagkuha. Diri, kuha na. Pagkuha ba niya isukod? Di ka na? Nay pugong. Kana ibutang na diri sa o. I-circle ta. Pwede kanang kuan, Distinct. ha? Para siya makasabot. Mama, sana. Kana pugong na siya para sa hair. Ano ko? Ate, ko ate. Ay, Oh, iyan na. Sa o. Picture na. Kana, iyan na. Yung sayaw dayon ka. Pila na? 80 ni ma'am. Kuha ko na sky. Sukot ko na sky. asa na? Kuwate. Kuwate iyang kukuha nate. Asa daw? Bukit na daw. Oh. Ganan ka na or kato? Gana, earrings na lang. Sige kuha. Natang-tang na. Kuha ah. Sige. Di ako be. Oh, na mo. Dili ko na siya. Ano siya doon? Kanay mo ha? Ah, sige, sakod ko na. Ako earrings. Kuha ah. Ari be. Isa mo ha? Purple? Pink o purple?
Kana na lang imo, lailahi mo. Di ka na. Pindot na. Paay mo buhok, ayaw ikaw. Kana. Pindot. Pindot ba? Okay ra, itaod ko no kang sky. Di siya ka mao. Ay, Sami. Itaod ko no may. Ay, Sami. Itaod ko no kang sky ate. Naga ni diri ate oh, para buhok. Kani oh, para buhok man na. Kani ba para buhok ibutang. Sus manamin pag yun siya nga ngit-ngit man. Tanawate, iyan na ba? Kana lang imo. May ikuha na pud kang sky. Itaod. Okay ra. Dili man gud pa pud si sky. Ana. Ano wa? Nice. Ako picture nyo, ma'am? Nawa. Dagi video naman ako. Nawa. Yung bubong. Ni mo ate. Kita ni mo yung ate. Asa lagi mo kay kana lang. Kana lang earrings mo. Bugong lagi mo? Sige. Hindi ko no. Ini ako. Ituway ko ng bugong. May pa ka na. Sige. Pugong na daw ko na iya ha. Pugong na lang daw iya. Di na siya ni. Oh. Nay, pugong na lang. Sige, ganahan siya sa pugong. Kanay mo kay final na? No, wala na rin. Si Tarong, oy. Unsa naman sa ginuha? Dili ka? Kani o, basin kani. Pwede ko na patry ani. Pwede. Dili din. Asa mangusa? Pwede. Di ko na, try ko na na. Kana. O, di tag ko no siya ni. Ay, di-try niya. Ay na. Di, anak ko no. Iyan naman na sa oo. Na. Ikaw ka na. Pindot sky. Sky, nindot. Pwede ko yung buhok. Oh, ana. Yan na. Kana lang. Kana lang. Dry Nice. color. Pugong na sa siya. Kana, nice na. Sa. Pugong? Tara. Ay, pugong. Nakatapos na ako dyan. Pugong din. Kana, oh, pugong mo na. Tara, ay, balik na ako. Tara, oh. Pag-ili. Pagkuha. Pagkuha. Kani ko na iyang color. Blue? Kani. Gusto na kong earring. O, tara. May, try ko na kang sky man. Shade. Nawa. Pindot. Kana. Kanina ka din. Kana lang. Para parehas ta. Pink. Okay, pink. Nya, okay ra ka sa color. Okay na ka. Ilan ka na? Na apa? Tingnan na to ang laing color. Dito mo gikan sa kuan, naglakaw ra mo pa doon dire. Ikuan ko nate, ikutan ko nate. Pindot ang orange. Siya, balik yan. Ito siya. Nawa may. Kamay lagi ni ko. Kuan,
110. Sige. Duha oh, nagsikit ang mga buhok. Ikaw kuya, ganan gana kuya. Ang mga girls sa nice cake mga pugong. Ikaw Sky, badong Sky. Ay, famous ka na. Human sa SRP adto na mig Fente. Sus ang amo day nalabyan nganong daghang tao naghuwat day sila sa fireworks competition. Naskam apil mi kay ugma pa di ay o di ba nya. La diretso na lang mi nalabyan namo ang plaza, grabe ang plaza, daghan kayo tao. Unsa kay naa diha, grabe man kadaghan, naguot man. Ang sa SRP gamay rag tao, pero dire sa plaza o nagbahin ang mga tao guys. Tan-aw nato ha sa Fuente kung unsa sad kadaghan ang mga tao. Sa Robinson ni atbang sa Fuente, ang mga tao o gabaha wala na lang mi diretso sa Mango. Kay sure ko daghan sang tao. Nilibot na lang mi sa Fuente Circle, tan-aw na to. Mauni ang Fuente Circle o gabaha sad. May na lang jud nga gibahin. Naa sa SRP, naa dire sa plaza o sa Fuente. Kay kung giusa ni diri perting kadaghang tao. Kita mo ato last katong unsa to nga year katong before pandemic. Grabe ang mga tao nang lukso na lang gud sa gate. Sky, ito bang Sky? Pakita yung feeder. Ana sad mi sa Albertos. Human na mo og suroy-suroy from SRP, Plaza, Fuente, Circle, unya padung among gi agi ang agianan sa prosesyon ganiha. Kipang gutom, mura jug naglakaw og layo kay sa nga tanan. O mga ona sa tag pizza guys, while nagpaabot, nangaon og ice cream. Waiting sa order. Naga may palitunan pa. Copper wire. Ako saan? Naputol ang kutsara. Wala ikuptanan. May bangka. Mga unta, naabot na ang order. Sakto ra jud ang duha ka circle sa pizza. Syempre, ang winner si John Ninyo. Mama na yung favorite. Cute kay yung feeder ni Sky, no? Wa sila kay baw. Balhibo ra di ay ni sa kanang manok nga gikuluran. Ug kang ate, ganahan kay siya purple. Di lang kayo makita kay nasa pikas. Nakalingaw ang tulo og picture. May gani si GN wa nagpa-apil ani ko ano kaning sa buhok nila nga feeder. Curious siya kung unsa na nganong nipilit jud siya. Ito di ate oh.
Sige, butang dito. Di ay purple guys, oy, pink di ay. Na color blind naman ko. Liu kay sis guys. Atong paatbangan para tarong ang anggol. Wa man ni sila kahibalo nga gipicturan nako. Gipicturan, givideoan. O, di ba mayo kayo ilang pusing-pusing. Mo to guys, ang among adlaw karon nga Saturday. Ingani ni wala mi kasimba. Ugma na lang mi mo simba guys. Sunday kay lisod kayo magapil-apil tagdagan kayo tao nya dili kondisyon atong lawas. Kay bawo na mo nga dili pa kaayo 100% nga okay sinang bandin kay wala pa years sa wala pa tuig sa pag-opera ba mga nang. Dili lang usa ta magapil-apil og blackout nga perting taasa. Sunod na lang puhon kung okay na gyud. Perting lingawan nila sa ilang picture no. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless and bye-bye. Nako dito, pwede bitaw na mana.